The Lord is good, His mercy sure. The Lord is good, His love remains. O Dios nga gamhanan ug maluluyon, gibungkag mo ang gahom sa dautan ug gibag-o mo ang tanang butang diha sa imong anak nga si Hesukristo, ang hari sa tanang kalibutan. Ang tanan sa langit ug sa yuta magsangyaw unta sa imong himaya ug sa walay hunong magdayeg kanimo. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Pinutlo, gikan sa basahon, isabot. Kunya, minatot ang David dito sa Hebron, ang tanang banay sa Israel, o giingnan nila siya. Kami imong mga kadugod. Sa nangaging mga panahon na si Saul, mo'y among hari. Ikaw ang namulo ka namo o giingnan ka sa Ginoo. Ikaw ang pangulo sa akong katawan, ang mga Israelita. Ikaw ang maghari kanila. Busa ang mga pangulo sa Israel, miadto kang David dito sa Hebron. Ug nakiksabot siya kanila at ubangan sa Ginoo. Ug gidihukan nila si David ingon nga hari sa Israel. Ang pulong sa Ginoo. Atong tuba, nalipay ako, nagiingnan ako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Nalipay ako, mag-ina Ako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Nalipay ako, kay giingnan ako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Ug karon nagabarog na kami sulod sa imong mga gamhaan, O Jerusalem. Nalipay ako, magiingnan ako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Jerusalem, nga gitukod ingog usa ka syudad, nga gipundok sa kahiusa. Ngadto kaniya nanungas ang mga tribo sa Ginoo. Magiingnan ako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Sumala sa kasubuan alang sa Israel, aron pagpasalamat sa ngalan sa Ginoo. Diha kaniya gipabarog ang mga lingkuranan sa hukmanan, ang mga lingkuranan alang sa balay ni David. Ang atong tapusang tuba, nalipay ako, magingnan ako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Pinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Colosas. Pasalamati ninyo ang Amahan nga naghimo kaninyong tapos sa pagpaambit sa gitangana sa Dios alang sa iyang katawhan didto sa gingharian sa kahayan. Kay giluwas kita niya gikan sa gahom sa kangitngit o gidala ngadto sa gingharian sa iyang hinigugmang anak nga maoy nagluwas kanato o nagpasaylo sa atong mga sala. Si Kristo mao ang makita ang larawan sa dili makita nga Dios. Siya ang panganay anak ug labaw siya sa tanang binuha. Kay pinaagi kaniya, gibuhat sa Dios ang tanan nga atupa sa langit ug aniya sa yuta, makita ug dili makita. Mga gahong nga espirituhano, mga punuan, mga hari, ug ang tanan nga nagmando, gibuhat sa Dios ang tanan, pinaagi kaniya ug alam kaniya. Diha na siya sa wala pabuhata ang tanang mga butang. Ug diha kaniya ang tanan na himutang sa ilang hustong dapit. Siya ang ulo sa simbahan, nga mao ang iyang lawas. Siya ang naghatag og kinabuhi sa lawas.
Siya ang unang gibanhaw sa mga patay, aron siya ang maguna sa tanan. Kay pagbuot sa Dios nga ang anak maghupot sa bug-os nga kinaiya sa Dios. Busa, pinaagi sa anak, gipasig-ulit sa Dios ngadto sa iyang kaugalingon ang tanang butang sa langit o sa yuta. Nakigdait ang Dios, pinaagi sa kamatayon sa iyang anak dito sa krus. Ang pulong sa Ginoo. Ang Giloong maanaa kanimo. Hinudlog gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Nagtindog dito ang mga tawo nga nagtanaw samtang nagbugal-bugal kaniya ang mga kadagkuan sa mga Hudyo nga nag-ingon. Giluwas niya ang uban, paluwas siya sa iyang kaugalingon kung siya mao ang Mesiyas na pinili sa Dios. Gibugal-bugalan usab siya sa mga sundalo. Iduol sila o gitunulan siya bino o miingon. Kung ikaw ang hari sa mga Hudyo, luwasa ang imong kaugalingon. Sa ibabaw sa krus, isulat nila kining musunod. Kini siya mao ang hari sa mga Hudyo. Kunya usa sa mga kriminal nga nagbitay dito mibugal-bugal kaniya, dili ba ikaw mauman ang Mesiyas? Luwasa ang imong kaugalingon ug kami. Apan ipadlong siya sa iyang kauban nga nag-ingon. Wala ka ba mahadlok sa Dios? Kita aniya dinhi gisulit, gisilutan sa maurang silot. Apan ang silot natong duha angay kanato, kay gisilutan man kita sibo sa atong nabuhat, apan siya walay sala. Kung mingon siya kang Jesus, Jesus, inumdumi in taon ako kung magharit ka na. Mingon si Jesus kaniya, sultihan ko ikaw, karong adlaw adto ka sa paraiso uban kanako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Lihog ng lingkod. Maayong hapon yung tanan. Bisaya. Mahurot akong Bisaya. So duha lang kapon sa Pilip. Una, ang atong isaulog karon nga anniversary sa Art Hub, Niña Maria Art Hub. No, ang gibasa ang history, no, nga nagsugod ko siya alang sa pagtabang, no, as therapy sa mga nabiktima sa bagyong Sendong. Kadaghanan sa inyo, pa siguro. Wa pag yun yung panganak at tumatay. Kano sa kanya yung Sendong? 2011. Kinsang muhi na itong 2011. O, naigamay. Ang uban, wala ha. Ginikanan, bagakon, mong taas o kamot. Lugar, pamuat to. Alasa gani sila kamot, nga patah gani sila kamot, mga bata-bata kaninyo. Kini di ba, gihimo siya ang pagtabang as therapy sa mga nabiktima. And pinaagi sa arts, no, na natindog po ang sense of community. Sino yung community sa Bisaya? Pagkakatilingban. Hindi, talagang sa ako magbibili Bisaya pa sa ang rule sa school kay school man ta, hindi tawag Bisaya, so English ka nandito. O grade school, puro na sila English, murag mga cartoons ba, mag-eskwela. Pag-abot sa junior high, mag-anang-anang na, katunga na lang English ana. Pag senior high, gamay na kayo mag-English ana.
So ang sense of community na develop no pinaagi aning art hub. And hinaut-unta na dili lang siya muundang dito sa pagkakatilingban nato. Na pinaagi unta sa arts, mahimo po unta nato ang pag-ampo o pagdayig sa Ginoo. Diba? Na it's not always na we see art as a form of prayer. And as a work, as a something that is used to thank and praise God. Kay tanang mga binuhat nato, hinaunta, mahimo nato nga magdayeg ug magpasalamat Ginoo sa Ginoo. Apil ang arts. Karon kung Sabado karon ang ginasaulog si Santa Cecilia, patron of music. Ang music is a form of art. May kayang pagkakanta. Nice training. So, may pagkakanta. So, ang atong art, no? Ang tanan natong hinimo, magamit unta nato pagpasalamat o pagdayeg sa Ginoo. Kana ang unang punto. Part 2 sa pagsaulog sa Kristong Hari. O Kristong Hari. Sa Tagalog, Kristong Hari ng po. Nako'y Christ the King na parokya diri sa Cagayan. Wala, ako na wala na Christ the King kay Iligan. O Christ the King. Kinsa'y nakakita naghari diri. Taas ka mo. Wala. Tinuod, wala man. Kaya sa tamakita og hari sa K-drama. Diba? Kung katanaw mo K-drama, dagang kay hari dito. Unsa inyong makitaan sa hari kaya sa mga K-drama? Daghan o sa Bulawan na corona. Unsa pa? Daghan o daghan kwarta, di ba? Daghan Bulawan, daghan inako kadunggan may drop niya. Daghan pud silang mga sundalo ug daghan magsilbi. Di ba kabantay mo? Ang gitanaw karon kay kuat. Kaya nun man sila nga gwapo daw ang buwan natin. Your Majesty. So, nagkaluto-luto siya kaya para sa hari. No? Ang ilang kusina, daghan kayo magluto kaya para lang sa hari. Daghan magsilbi. Kana ang magserbisyo. Kana ang atong tanaw sa hari. Diba? Nasa isa lang kasugo niya, pwede ka mamatay. Diba? Kung makasala ka sa hari, kaya sa mga sa mga pasalida, sa mga kidrama, pwede ka pat yun. Apan, ang atong Ginoong Jesus, ang iyang pagkahari, dili inunhana. Kaya ang iyang pagkahari, ang iyang gigamit sa iyang pagkahari, mao ang paghigugma. Diba? Ang iyang reign is a reign of love and mercy. Mauna nga, dili basta-basta maghatag og silot ang Ginoo. O pwede mamalhin diri ka, wala na may init din hinapart. Diba, kabangon mo diha sa kainit ba? Napay bakante diri sa kanto, balhin mo. Kung nakapula o diri o, kadili init diha. Di bitaw ko mangaon, di ko mamaa. So, pwede mo ba hindi hingasay? Pagkahari na igamit o paghigugma. Mauna na ang Ginoo maluluyon. Na iyang ipadala ang iyang bugtong anak aron kita mahibalik kaniya. Ug ang iyang pagkahari na adunay pakialam sa atong kaayuhan. Kaya ang mga hari sa drama, pwede man sila dili mamilabot sa ilang mga nasakupan, Tagalog. Nasakupan sa Bisaya. Mahurot yun yan ang Bisaya. Kung istorya ng Bisaya, dali ra, pero pag bumili ng Bisaya, lisod siya. Kaya formal man siya ng Bisaya. No? Ang pagkahari sa Ginoo, ang iyang pagkahari na naay pangilabot. Na in a way, his kingship is a kingship that takes care of his people. Na he has concern over his people. Because ang mga hari na nasa K-drama, wala may pakialam kung mamatay ang iyang tao. Diba? Pwede man niya silutan dahil.
ang Ginoo dili basta-basta magsilot. God does not punish easily because God is a God of love. Kapila gani ingon sa Biblia, kapila dapat magpasaylot kung naipakasala ka nato. Ang makatubag ka na i-premium kaya ang sister na Ilas? 7? Oh, man. Ano yung biyahe mo? 70 times 7. Diba? Ilang 70 times 7? 490. Right kaayo. Kung sa kaya yung grade niya? Grade 12. Hanggang na sila mag-college. Entrance exam sa Xavier ganihan. Entrance mo. Daghan bang tao ganihan. Ang utang na kasugard, ngayon daghan. Na may USTP, mas barato, di ba? Public school, di ang naprada. Huwag ko ng Jesuit, di ko makasulod ng private school. So, gikan grade school, high school, college, public school. Okay. Wala man ko yung certificate of good moral character itong high school. Wala man ko gitagaan, kaya nagrally-rally man daw ko sa principal. So, ang akong ending dito ba sa eskwelahan na wala na nayo o certificate of good moral character. So, ayaw kong sundong. Wala kong gitagaan. Isuksok na gamit na ako akong certificate dito sa lain section. Karon di makita, nadakpan man gihapon. So, wala kong gitagaan. Munang ending, UP. Kaya UP ramay di mangayo o good moral character. So, sa pagpadayon sa atong Santos na Misa, kita nag-aalaga, nag-serbisyo sa Kristong Hari, dili tungod nga kita nahadlok. Kung dili tungod nga kita nahigugma usab sa Ginoo. Nahinaot unta ang atong pag-agad, pagtawon sa Ginoo, dili tungod kay kita nahadlok. Kung dili kita nahigugma. Kay tungod nga nahigugma kita, mahadlok kita maghimo og daotan. Diba? Lahi ito, dili ka maghimo og daotan kay nakay kahadlok. Kaysa dili ka maghimo og daotan, kay dili ka ganahan masakutan ang taong nahigugma kanimo. Diba? Katong mga uyab diri, di ba dili magpilulakbol, kay di magkaganahan masakitan ang imong hinigugma. Diba? Di lang ka makatubag kay wak kay Lord, masuko na dahil kong isa. Moingon na nakailain ka di nakatubag na ako. Diba? Moingon dahil na kuhaon ako ang mga bituong bulan, ihatag na ako kanino. Kaya nahigugma man. Ang hinaot unta na mapalambo ka ng atong paghigugma sa Ginoo. Ang klase na paghigugma na mahadlok, pinuang kay dili ganahan masakitan siya nga nahigugma kanato. Amen. Palihog, manindog. Nagatuo ako sa usa ka Dios sa amahan magagadahom sa tanan. Magbubuhat sa langit ug sa yuta ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo ako sa usa ka Ginoo, si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios. Yanak sa amahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod na Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat, usat kinaiya sa amahan. Pinaagi kaniya nga nahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tawo alang sa atong kalawasan, mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimog siya na may lawas, gikan ni Maria na ulay, ug nahimong tao. Tungod kanato, gilansang siya sa krus, sa sugo ni Poncio Pilato. Nag-antos siya, namatay o ginubong. Siya'y katulong adlaw na banhaw siya, aron matuman ang kasulatan. Nisaka siya sa langit, ug nagalingkod sa tuo samahan. Mubalik siya na mahimayaon ang paghukom sa mga buhi o sa mga pinatay.
ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, ang Ginoo magahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa amahan ug sa anak, dungan sa amahan ug sa anak, gisimba siya ug ginmaya, ug gisulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo ako sa usa, santos, katoliko, apostoliko nga simbahan. Nagaila ako sa usa ka bunyag alang sa kapasaylohan sa mga sala. Nagapaabot ako sa pagkabanhaw sa mga lawas ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Mga igsoon, magampo kita ngadto sa atong Ginoong Hesukristo nga ang iyang gingharian mutubuon sa dinhi kanato ug moingon kita. Ginoo, maabot kanamo ang imong gingharian. Ginoo, maabot kanamo ang imong gingharian. Si Kristo, nianhi isip manulubo sa tanan. Ang iyang gingharian, mga bupunta, ngadto sa mga nahisalaag sa dalan, paingon sa Dios ug sa katawhan. Ug nga ang simbahan, mahimong instrumento sa pagbabalik kanila. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, maabot kanamo ang imong gingharian. Si Kristo naghatag og luna diha sa iyang gingharian. Alang sa mga makasasala, mga kabos ug mga nag-antos. Ang iyang gingharian mutubuon ta diha sa mga tawong huyang ug dili makatingog tungod sa kahadlok. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, moabot kanamo ang imong gingharian. Si Kristo buhi diha sa atong katilingban. Ang iyang gingharian mutubuon ta pinaagi sa atong paghigugma ug pag-alagad diha sa atong mga panimalay, tulunghaan ug katilingban. Mag-ampo kita sa Ginoo. Si Kristo ang tinubdan sa gugma ug kaluoy. Ang iyang gingharian mutubuon ta pinaagi sa atong paghimo sa mga buhat sa kaluoy nga puno sa gugma ngadto sa mga nanginahanglan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Si Kristo ang unang nabanhaw gikan sa mga minatay. Ang iyang gingharian moabot unta uban ang kalipay alang sa atong mga minahal na namamatay. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, pinaagi sa imong anak, himo ang kaming katawhan nga magdalag kainit sa imong hustisya o hugma ngadto sa tanan namong kaigsuonan, aron nga ang imong gingharian mutubo dinhi kanamo karon ug hangtod sa kahangturan. Kalihok man lingkod. Sa puwasa
ng Espiritu alam ka namin. Kaya ng Diyos hanggang sa kaangkulan. Mga igsoon, pag-ako kamo, aron ang ako ang inyong sakripisyo, gawaton ta sa Dios nga mahal makagagahom sa tanan. Dawaton ka sa inyo ang sakripisyo na sa imong mga kagal, alam sa kamalay sa pagmaya sa iyang gara, alam sa atong kapskanan sa tuloy ng santos ng mga. O Ginoo, nagahalad kami kanimo ning sakripisyo sa misa. Pinaginiini ang katawhan giuli ni Kristo nga na kanimo. Magpadangat unta kini sa kahiusa ug kalinaw alang sa tibuok kalibutan. Kinamong ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manahaw sa kanimo. Tibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang nanabayaw ato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Ayaw nga tao. Santos nga mahal, Diyos nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanan dapit. Kay gidihukan mo nga pari nga walay katapusan ug hari sa tanang kalibutan si Jesucristo imong buktong anak among Ginoo. Dito sa altar sa krus sa iyong paghalad sa kaugalingon nga putli nga biktima alang sa kalinaw dilalang niya mga sakramento sa kaluwasan sa tao. Sa iyang paghari sa tanang mga binuhat, ito niya nga kanimo ang usa ka gingharian nga lukop ug walay kinutuban, ang gingharian sa kamatuoran ug sa kinabuhi, ang gingharian sa kasantos ug sa grasya, ang gingharian sa katarong, sa bugma ug sa kalinaw. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nag-aawit sa usa ka bagong awit sa pagdayon. Tuyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit, sa ilang pagsangyaw sa imong walay hulong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdayon sa ilang pag-ingon. Santos kayo ikaw, o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang iyong Espiritu ang pagsantos sa inyong mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo, nga lawas ug dugo, Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya upan, mipasalamat kanimo, pipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawatan kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao akong lawas nga itudyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini upang inom ka mga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bago ug tunhay nga kasagukan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandog kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Inagi
Jesucristo nagahalat kami kanimo amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip nga angayan nga matubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Inumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahimpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Papa, ni Jose mo obispo sa tanang mga pare. Inumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay. Palaumot na mabanhaw sila ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Kada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawa. Haluy kaming tanan, himo kami angayan na makaambot sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria minan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan ng mga santos na nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuikan. Uban kanila, amo ikaw nga daykon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nga kanimo mga gagawong nga amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Mag-ampo kita sa amahan atong gamiton ang mga pulong nga gudulog kanato sa atong manunubos. Atake kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamo, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Jesucristo nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Kung sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Mana sa Karon ipakita ta ang pag-inig suunay. Cordero sa Diyos na nagawang
Hallelujah kay Kristo, kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Hulaan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ang anay na kalawat, kanino ang panagpangulama ng mga hayop. Ang lawas o dugo ni Kristo mag-amping kanato alang sa pinagiging dayon. Mag-ampun kita. O Ginoo, gihatagan mo kami kang Kristo ang hari sa tanang binuhat. Nakalanhon alang sa kinabuhing dayon. Kabangi kami pagpuyo kinabuhi na subay sa iyang ebanghelyo. Ugad ka kami nanha sa kalipay sa iyang gingharian na tunhay. In siya buhi o hari hangtod sa kamahuran. Amen. Kung katapusan nga panalangin, atong tagaan o masipang pakpak si Father Arman. Salamat. Salamat po, Father. And after the blessing, we will have a 30-minute break, snacks, and then para po ma-set up na po ang stage for the second part for the program. Salamat po sa ako. Kaya kong parte, bata man ko.
sa isa dito sa eskwelahan, taas. Ang pinakagwapong mag-choir, kanang first communion, yung mga grade 3 man. Ang confirmation kay grade 7 man, pinakain. So, gwapo kaya ang choir, grade schoolers na, di pa man maulaw. So, kanan. Congratulations, ikapila ni Katuig, 10th year anniversary. 10th year. Kung bata ba siya, grade 5 na siya. Grade 4. Grade 4. Grade 4 na siya. So, pasalamat po di ay, no? Special na pasalamat ka sa Sir Afra, no? Special po na blessing kay Maribay. Maribay Father. Sa inyo mga Father sa Father. At si Chris ang atong organist. O si Van ang atong mo hindi ang in-house sa inyo Maria na mga alalay celebration. Thank you. Natayong rapot na wala ni grade 12 retreat. So, nakamisa. Kaya kasagaran na may grade 12 retreat pag sa Pado. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Kung manalangin kaninyo ang Diyos na makagahong sa tanan, ang Amahan, Pag-anak, o Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw na kamo sa kalinaw ang paghigugma o pag-alagad sa Ginoo.